RMN Drama presents Handu Manan So Sa Awit. Ano pa daw sa'yon kaagi ka doon? Mo kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Danau City, Cebu. Ang tumatatampo, nagdasangan nga. Jonas. Mao ba? Mular gadi kagawas? Oh, Grace. Siyempre, kailangan na akong pangandaman ng atong future kung pananglit sugto na ko nimo. Mao ba? So, unsa man? Mapagyapon ka maluin ako. Jonas. Liz? Sige, good. Gisugot na tika. Oh, yes. Thank you, thank you. Thank you, babe, nga gisugot ko nimo. Kung wa pa, di unta ko ma-inspired dun para maningkamot para sa tong future. Sige lang, babe. Maningkamot ko sa gawas kung makalarga na ko. Aron pohon, inig-uli na ko, magpakasal gida yun ta. Kung karon mintras tanto nga, napa ko din eh. Sulito na tong panahon nga, mag-uban ta. For sure, mingawon gid ta sa usa-usa. Jonas. Pero ay kabala ka. Taod-taod ba na may tabo kay doon na pa ko'y kinahang ng lihukon din eh. Ma'am karon, mag-enjoy na ta o di isa ta maghuna-una na. Babe, ready na ka? Babe, sorry ha. Pwede next time na lang ta? Ha? Nga naman. Nalimot ko good nga nadimilakaw sa mga friends karon. Oh, mama. Kanuhog ko na eh. Nag-expect na ba ko sa tong lakaw ron? Di pwede nga makuyog na ako nimo. Aron basta mapaila-ila na ako nimo nila. Babe, sorry. Pero dili pagit ko ready nga ipalaila ka sa mga friends. Babe. Ay. Ha? Uy, kalahin ko ni Chris. Lagi ba? Sakit ba ya? Doon ako may katuig niya. Wapagid mahitabo nga gipayla-ila ko niya sa mga barkada. Bisang galis kang pamilya. Wagi, usang nga nahibaw. Di magigani siya kidare og post na mong duha sa social media accounts niya. Yawas ng Chris, eh. Di ko mamang yung kara siya ni mo. By the way, Magkapangutan na lang ko ba kay... grabe na sa kaya na ba yun eh. Magduha na mo katuig pero gitago lang gihapon kaniya. di sa ko katuo nga wa siya mahigugman ako eh. Magduha na kong katuig. Ay, yan lang unta kong gibuagan kon. Wa gid siya mahigugman ako. Wa niya gipaabot og yung ani kadugay. O, magkapahibo mo ko kayo. Ikaw ba mas ikaw nahibaw ninyo doha. Wow, babe! Babe, kanindot tiniuwi. First time magida ako ni mag-ingon aning klase sa restaurant. Of course. Dapat special kay anniversary ko na to. By the way, babe, this is for you. Oh, hala. Kaikog ko ba ya? Mabi ako'y gift ni mo. Okay na, babe. May kaso. Sige na. I-open na na. Wow! Di ka gusto ka?
Uy! Nindot kayong kwintas. Maayo kayo na nakagusto ka, babe. Kulbaan ko da. Hmm? Abi na kong sing-sing. Mawawan ka kung mag-propose pa ka na ako karon. Oh, unsa? Sige na, please kog salop na ko anime. Sure. Jonas, kumusta naman tong imong gi-applyan nga trabaho para sa gawas? Habit na, ma. Kay gamay lang kay kuwang. Lain pa'y ato, nakba. Wa ka pa manggigipaila-ila na mo nga imong uyab, uy. Hmm? Wa bagyog ka makakita og mauyab ni mo, nak? Nalagi ko'y uyab, ha? Ingon bitaw ko nimo. Duha na magan mi katuig. Oo niya, ang anong mapamana ni mo dad-adinis bay? Kano sa pamantong niingon ka nga dili pa siya ready? Ayaw kong igna nga dili gihapon siya ready hangtod karon. Ma. Nak, tambag lang ning ako nimo ha. Ayaw prisuha imong kaugalingon sa sitwasyon nga dili gawas nun imong pagbati. Kung wa na ka malipay then, biya. Ma, nalipay mo ko sa kiliran ni Grace. Kung iyam gani kong gitago ang doon, wa namang pasabot nga wa siya ni care na ko. Love kong Grace, ma. O, nakita na ako. Nak, wa ko'y pagsupak anang inyong relasyon. Ang gusto lang nako nga dili ka pasakitan ug malipayon ka. Maora. Basta kay naara ko permi para nimo, anak, ha? Thank you, ma. Babe, nabusog ka? Oo, uy. Thank you sa dinner, babe. To, day ba? Hapit na kumularga. Basin pwede ihatod natin ka sa inyo karon. Jonas, ayaw na. Okay na ako mag-taxi. Grace. Mingaw na kay kong Grace na. Lahi ragid kon wag ka sa imong kaugaling mong nasod. Muragog ka. Mahumsik ka. Manawag ko na yung messenger, B. Hello? Babe, mayo kay. Natubag na yun ni mo. Ay, gimingaw naman kay ko ni mo, uy. Babe, sorry ha. Napara ba ko importanteng gibuhat ron. Next time na lang panawag. Bye. Anong Miss Grace? Mura man naglikay siya na ko. Daga na kay kong message niya. Pero bisag text o tawag man lang gikan niya. Huwag ko na dawat. Kung saan naman kayo nahitabo niya. Napabaka ko'y balikan inig-uli na ko sa Pinas. Ay, salamat na. Kay safe ra gid ang imong pag-abot dinis ato. Ma, nasa ko lakton ha. Aha? Uy, mao pa gani pag-abot nimo nya mulakaw na ka. Importante lang gid ma. Oh. Niyan ako sa Pinas.
O way kalibutan si Grace nga naabot ako din eh. Bahala na. At tuon gina ko si Isila. Grace, Jonas? mag-istorya ta. Oh, pero saan ka naabot? Uyog na ko, dali. Time pa sa ba? Asa mo ko ni mo doon? Gusto na ko mo uli. Nga nang gida ko ni mo din isutal. Wa ako'y daw tang buhaton. Gusto na ko mahibaw ko nga nung kalit lang ka nga. Wa na magparamdam ako. O sa pa may angay nitong istoryaan? Unsa? Sa'y ang nga istoryahan. Nawa ka lang kalit. Unya, muingong ka nag... Unsay ang nga istoryahan? Grace, mura kong nabuang. Gihimo ko na mong buang. Kung na kay lain, sulte. Di kay imo ko pala umon. Nakasa ko ni mo. Unsa? Nagita ko lain sa tanakas gawas. Giulan ko sa kong kahadlok na basin og makakita kag lain sa tanglayo ta. Unsa? Dili ka makabasol na ko, Jonas. Gikan tos broken family tungod sa pagbinuang sa kong papa sa kong mama. Hinungdan nga nagkabuwag sila. Sa akong ex na before nimo, mo sige buhat. Gibinuangan ko mismo atubangan nako. Unsa na lang kakangalayo ta sa sagusa. Ngun na kaubos ang mong pagtanaw na ko. Grace, mahal ti ka. Mahal sa din ka, Jonas. Pero mabasol ba ko nimo kung di ka pa'y naku masakitan? Inungdan nga bisang kita pa. Nangita kag lain. Huwa na may itong tawhana. Nagigbuwag ko niya tungod kini-realize na ako kagigamit lang din ako siya. Huwag ako. Gigamit lang ba sa kunin mo? Mahal ti ka. Mahal kayo ti ka. Pero tungod sa kong nabuhat, dili na ako deserving pa nimo. Grace. Makakita pa kag babae nga para giti mo, Jonas. You deserve someone better. Magpakasal ta. Unsa? Magpakasal ta aron makaingon ka gid nga tinud-an ni ako nimo. Kay bisan pa man human sa tanan akong nahibaw-an karon. Mahal pa gyud kita ka, Grace. Jonas. Kung musugot ka lang, magpakasal dayon ta sa labing daling panahon. Jonas. All my life, without a doubt, I give you all my life. Now and forever till the day I die, you and I will share. Oh, sakit para na ko nga mahibaw-an ang tinuod nga nangita siya og lain samtang layo misaw sa gusa. Pero na-realize na ko, nga ingon anak giday kalaw mga akong pagmahal ni Grace. Kay bisan pa man sa akong nahibaw-an, andam gyapon ako siyang pakaslan. Nakita mo sa gyud nako nga nagbasol si siyang gibuhat. O karon, minyo na mi og mabdos na siya sa ikaduha ng mga anak. Dini na nagutob. Daghang salamat, RMN.